put your hands up, now put your hands up. If you fucking wanna bust, now put your hands up. And for the bitches, motherfucker, just step back. This is only for the real, now put your hands up, now put your hands up. Rapolo na mo doong fourth battle of the night. Nadire karon sa Calle 22 Resto Bar, Bugo City. Yo, maglangas sa tinan! Isa na sa venue, Calle Resto Bar 22 sa 6010 Productions nilang Tuyang, Pitafin o sa tanang tropa. Dahil salamat yung tanan. Anthems, Lights and Sounds o sa nadire tanan karon. Dahil salamat ninyo. Gigayugan mi ninyo. Sa akong wala, gikan Bugo. Make some noise for Marky! Shoutout ko sa Anthem Lights and Sound, GBL Pisot, Jared, Dave, ug sa SJND Clothing, ug sa akong mga igagaw na Chansano, J Canciano, dyan at Chano. Shoutout to you everyone, bisag ko mo magpa-shoutout, I love you. Sound to! Gikan Guadalupe! Make some noise for GI! Shoutout Arab Public. Mana kwentos, daog si GI, pili niya una si Marky. Yo! Mina ka kanan ba? Enjoy yung tane! Last battle, first round. Marky, let's go! Okay, good evening to everyone. Before I start, you must listen to me, we. Dili inatake ng lan magpaseryoso para mapaingon tamugwo. Game? Mayong gabi sa dalan. Ilabot ni Matay. Sa kani nga duwa, kay mo'y guwang pero naan ako ang tahod. Kay ang batang walang galang sa matanda, isang markadong tarantadong bata. Maong sa kani nga duwa, ako mo'y digidalaw. Pero kani mo imupanaw. Ay di na ako kanaglinaw. Gusto ko gubot. Mga tuwa diyay. Butang iglusyon ni mong lubot. Butang iglusyon ni mong lubot. Cause I don't want peace. I want problems always. And when I see your face sounds familiar, you just remind me of something. When I pass a mirror, I accidentally see my butt. Cause your bungot, murag bulbol sa akong lubot. Si G.I. mo ipatunay, nga dili talang lunghi, rakir. Ang bakir. Kaysa una, abi na ko gantan duway ray lapad, pero pagkakita na ko ning naunga, yawa! 45 pulgada. Kaya og na airport pa, maigo ang 40 airplanes kaya ang gilap doon, 40 ka hektarya! Si Monchito, tukog ang gibunal pag sulog do ka krok. Ikaw, musulod kag prat, dili ka patalik doon. Paludhon, kay dili si mong paa mo tog pa ang bunal sa nawong kay bagga kay kubal. Kay kubal, sa una ang tudkaron mo ko laing pangandoy, kundi ang matagaad sansa nga makaatbang og ligon para sad magkaton kay ako nang suliton ng kada minuto di usikon mao man damay mong bars kay ako nang dugmukon gamit akong laba ko ng lanayon. Pero sa imong bars dili bara akong yatbang kay puong pa ni Master Jow sa mintado na ubang rapper maong jackhammer akong gamiton. Jackhammer di magsilbi sa kagahi si mong nawong. Bulldozer akong gamiton. Tay! First round, GI! Really speaking me? You are trying hard, copycat. You speaking me? You speak? You're wearing shades? You're just like wannabe. You look like alien. In MIB. Jackhammer, oh, what the fuck? I can fuck your girlfriend, damn it, Georgia. No need
you need to use Bisaya language, you know. I'm doing freestyle. I can do English. Oh, that's all I know. That's all your problem. It's your problem. You don't understand. And your girlfriend is not your problem. Is I do it when it's done. This is it? This is it? Oh, motherfucking man. He said he want to get trouble with my bulbul. Safety pin, my bulbul, so that you can get trouble. I'm just doing freestyle, you know. This son of kid, just ugly, just look at your nose. Look at your nose. There's a piercing. You look like a Carabao with a bling-bling. You're wearing white shoes. You're wearing white. I don't care if it's white or I don't care. I don't care all the way. But you're wearing black. What you're wearing black and you look like Blackjack. You know what is Blackjack? Blackjack is. Well, fuck it! Fuck it! You look like a baraha in the tungit! You have no challenge for me, man! Speaking English, fuck! I'm calling in... I'm a call center agent. Before, they called me Agent X44. And he also said that, seriously, you came to me. You came to me. You call me I'm a tiguang. You're so funny. Did you know that I fucked your girlfriend, Kangkaang? It doesn't matter how I speak, but he do. When I fuck her, he do a split. So fuck your English, man. Don't do that English. I'm a call center agent. You look like di ka madutlang bisag detergent. Ay ko gamiti anay mong barbardo, purbida, di ka badut lang bisag tide bar. Lus imo ko ngagiton, hagyatay na lay kuwang. Kung yung nang gihatag nimo nako, yung nang imong gihatag nako, sus giatay. Akong gihangyo nimo sakto lang. Pero mong gihatag na kuwang. Ayaw ko katagi ninyong way, sus giyate kuwang panispurga. Makaingura ko gahi ni mo kumutamara kag Viagra. Time! Gato, Marty! English na saan? Yo! Listen up! What's up, okay? You want to battle with me? You're just a battle of teacher string. You're just nothing but a drunk bitch. Unsaon pagkaton sa baguhan kung hubog permi mo duwa. O di ba? Hindi dyan kamiro na kuyab, kanusam ko nagkauyab. Ikaw na, mi. Unsaon ni mo pagkauyab kung unang pag-chat sa chicks? Ay, hello, nakuyab, wala. Di mo tuo sa imong kagwapo. Wa kay uyab. Shit! Yo, sa imong gingon nga blackjack. Sige ikaw, kay mas ito ang bakas kuha. Ribat pa tayo. Yo, ingon siya, purgahon ko na ko. Mas bitokon, mga nikagnaw. This is nothing but a freestyling, bitch, okay? Game? Yeah! Yo, G.I., kamusta?
Sa una, iro pagabiro karon. Irong buang na. Di ay, ikaw ang pinakanindot ng example sa tae sa hubog. Pero ang bot nga nung ludlon ko si mong naong murag lubot. Naong na tuhod. Oh, duda ko mas buwang pa ka sa mong motor nga Krypton. Duda ko mas buwang pa ka sa mong motor nga Krypton. Gusto makiglumba niya gamit kariton. Sa imong kakaraan nga luag ng mga ruska, di na kailisan kay nga piss out ng mga pyesa. Oh, paspas kumudagan, ikaw paspas munong. Ako si Flash, ikaw Flash ra sa cellphone. Oh, literal. Oh, literal ka nga hinay kaysa imong kakuwangon. Naaksan kas patanon. Oh. GI, labaw pa kag CD nga garason. Bisag kung sa og trapo, di na gyud maulian imong pagkakaraton. Labaw pa kag plata nga guba kay ang mga linya. Balik-balik ko. Oh, GI, ilado sa Cebu. Sorry, I don't know you. Because the GI I know is katong tubo nga gigamit sa inodoro. No. Hey. Si Dalambadad maligo rag makalimot. Ikaw. Di ka pun mo gwapo bisag ang katapad mas maot. Yo, let's get serious, bitch. Kaya ako ang aktor nga dili na kinanglan og direktor. Murag jacket yan, dili na kinanglan og double. Ghostwriter kay Real Talk. Dili ko yan usa, pero akong akbang mafia. Kaysa duwa ninyo ni Loko. Daog yapon ka, bisig nagunit pagkudigo. Oh, kay Real Talk. Dili ko husgado, pero sangaan nga akong lugar imong kita makan. Kaya kay tikang sintensyahan o kamatayan, gusto kag akong patunayan. Pwes, wag na lang kay sure kong mahadlok sa imong naong si kamatayan. Mahadlok sa imong naong si kamatayan, gusto kag akong patunayan. Pwes, wag na lang. Oh, daghan na nignaabtan, bisag kinsa kayang atbangan. Bantugra ay joker, bantugra sa flip top duwa ninyo ni Maki gihimo ra kang katawanan. Oh, literal nga katawanan. Gikan sa babaw ni balik sa ubos. Ibaw-an na nako inyong estilo kay di man kasaka sa taas kung ang record ubos. O gusto ka makasaka sa taas, strita imong dalan ayaw pagbaktas. Sugatatan ang kasakit ayaw pagtakas. Kay ako karon ang magsilbing ang-ang sa imong agdanan. Maong ayaw ang-ang nga pagtikang kay basig matapilok. Kay ang batang imong kaakbang di ka mao mahadlok. Tay! Kanto GI! Ako, imo ko ingo nga mafia ako dili ko hadlok kala. Ako ikaw bata imo nilakwang kanga. Ako dili ako kami hapit na may mag Chinese New Year. Yes man. Ako hapit na may Chinese New Year. Ako lang. Ay, harus ko to. Ako. Kasakit gyud mo akong naabtan sus giatay na lang wa gyud ko na panumbalinga. Kung unsay akong naabtan, ila masagod na. Kung asa ko dapita ila rasada, ang problema lang di ako kung unsay linabtan di na siya kabawlinga kung asa sila dapita. Okay, man. Pasalamat ka nganong gidagino ti ka. Dili ko kinahanglan magsud ka no kinsa ka. Wala na akong nakontra. Luagog tornilyo. Karon hugtanan og ruska.
Ano pra na magyog ka? Sa puno kay ko nimo bunala di ka katala. By the way, who are you? Di mo ko gi-question sa akong kodigo. Natural lang, kaya kung linyawa man magkanimao. Maro ni estudyante do. Kung atay masiran, ginanglan yung tagan si kodigo. Muna kayo, imo ba nang isulti para kung mag-trending kung saka maestra ka tong nakugaping. Maong ayaw nagipanulti na ko akong kodigo para lang ka musikat basig mapariha ka sa kung may isa gitirahan nga katong dako kayong bilak. Bitaw. Kayo sabi, sus, ginungan no pangandaman pa ko ni tawhana. Sus, ngano nga magaguhago pangukay kung ukay yun, basura. Naginsa man ka, imong gipanghambok. Rapper lagi kas bugo. Rapper lagi kas bugo. Ikaw may pinaka-bright sa bugo. Pero kung akong subayon, imong kagahi, naras o. Kung akong isulti ang bugo, mahimo ng bugo. Tan. Why you always say English speaking, man? I can English you without my graduating. Ano sige magkagis-ko to, guyab? Gawa mong ko uyab. Sige mo magkaang-kaang pues karon ini kinalasan nga raon magkanga-kanga kang buanga ka, paminawa og maayo. Oh, gitawag og baguhan. Baguhan, maong gitawag og piso, pues karon lang piso mo patay og guwang nga hiniktan. Oh, dili na mistil pangandaman kay nagsalig nga nagguwang naman. Pues ang bag-o nga imong gigagara-garaan sakto na sa bumbilya mo nang kadatira. Wait, joke lang mo nagdikto mo katawa sa imong mga linya. Game! Oh, bakit pa kasi kailangan magtalo? Kung alam mong kalaban mo'y Pilipino, pero siguro ganyan na tayo para tawaging magaling sariling kababayan, kailangan pang talunin. O, di ba? Mao na inyong hilig kay mo kapitin siya. Wes, karon ra ka makaatbang o batang dili-hilig kumpara. Kay real talk, dili na nako umistil dauton pa imong barkada o gasawa para mapilde. Tika, kay ang bata na yung nagmaniho, unta mo sakay ni ang iro sa akong plano. Kay ako'y magparitero, aning gitawag ni veterano. Sa kanya nga duwa, ni aksyon ko kabalaka, pag-ibaw na kong si GI akong makontra. Kay package niyang birada niya kasagaran pakatawa. Pero mas nisamot akong kabalaka, pag-ibaw na kong killer clown siya. Kay bas niya patyon ko sa katawa. Killer clown, idi nice. Sa kadako si mong agtang niya, killer clown dili kasi pugo da clown, ikaw si Pennywise. Ikaw si Pennywise. Oh! Marag medyo nalimot ako gamay pero di ko mabalaka ingon siya batik og naon. Ibaw ko yun sa amin sa amo. Bong! Andama atong masingganer kayo mapildi ko karon ugma nay hayaon. Marcos! Yo! Yo! Oh! Warlord daw ni siya. Pues iyang kaatbang ang God of War. Ako si Kratos. Oo, buwang nalagi ka. Pero pitos pa ka sa duwa kay di ka kapintos. Puntos eh! Sorry! Yo! Akong suliton ka daron. Pangandoy jugone nga makaatbang ang mas pati pa sa kuag naong. Kung suliton ka daron. Oh. Sa duwa ninyo ni Monchito, dito ra kaligon. Pero sa duwa ninyo ni Jose, ang tag 2 minutes ka daron na himong 2 rhymes. Mao nay pag-ingon ligon ra kag tuig imong preparation niya karon nakikontra kag batanon.
kay balo na ka ug asa imong destination. Oh, guwang Bilsos batanon, yeah, that's the big difference. Tanga nga Bisaya samot nagtagalog difference. Last but not the least, maong ayaw karast. Ikaw ang GI, pero ako ang literal nga galvanized iron. Maong Master Jan Leo, di magsilbi imong pusta, di ka duot imong taya. Ras, pusta, taya, time! Kasi ang GI! O lagi, mas gwapo pa ka na ko, do. Labang ka na kong hakbang, balik tunga sa kabo. Salamat ka, way aga sa mo. imo pang gitira akong pagkagwapo, sus. Swerte lang ka, akong trabaho ron sobra ka hektik. Ang tuyo ara gyud nako dire. Ipos akong sponsor nga Republic. Kabaw mo kung sa isunod? Ako nag-isa sa nanonood. Yeah. At last not but the least, giganyari yung tira na ko sa King Lord. Sigig patagad. Sigig patagad. King Lord lagi ka. Pero akong Lord God. Time! Yo, Malayos, mga GI, University! Rapolo na mo daong 4th Battle of the Night! Marky versus GI, magbaga tumalik! Judges decision 3-0, Marky! Para iya gitu. Judges. Masay mo kuya, ano ba performance? Siguro 3 rounds freestyle na to. Pero round 1 gihatag ako ni GI. Ang round 2 may pinakusog sa tanong round sa ikon ko. Round 3 nga rara magdaog. Pero gihatag ako ni Marky. Gamay ra sa biya round si GI ako. Pero freestyle na tanan niya. Yo, KJ, Visage Clothing, thank you so much sa Rapolo pagdayo dre. Round 1, inay siya kay bago pa ako sa kultura pero ganahan niyo kung fair ba. So either way, taga dire or taga dito, wa ko'y pakyana. So inay siya, round 1, kang Marky una ni Banat. So ikuwangan ko siya round 1. Same sila o kanang 1, same sila o mga strategy, but more on 4-bar setup. Na siya 1 ko, but more on 4-bar setup. Kang GI freestyle siya, pero ang pamaagi ng pagsabay niya ba, pamaagi yung pagsabay niya para sa kuha, dili siya overtime. Although na siya hulunguno, di siya overtime kay inganim ginigid when it comes to jokes na leeway kay ganang magbugal-bugal anang patawang ka na siya leeway, so mahulong man tayo sa isang niya. Then impressive kay to yung bisag freestyle, impressive kay naka-rhyme gihapon 1-2 atong jackhammer nga Banat ni Marky na rigbat niya midway, although predictable siya but ganahan ko sa punto nga jackhammer yung na kuan og turja na, so nice siya. Round 2 gihatag na so mo to ang round 1 ang gihatag ni GI, so kan GI to siya. And round 2 kang Marky is midway, change siya yung style, bugal-bugal pero naghatag siya technicalan. Midway ato after na kan GI pod nihatag siya midway rebuttals, that's something seldom gid nga imong i-insert sa imong kuan, nice kay na. Then kuan
ni change style po siya, ni try siya agsabayin, pero gikuangan ko siya round 2, so ihatag ng round 2 ng Marky, and obviously, kuan lang, ihatag niya pa na ako ang kuan sa akong Marky, points sa akong Marky, naong basurero, yatong na-rebut, piso rebut, or more on, midway rebut, kaya pa nagyapon, Kratos, Pintos, although nasa siya, liway gyapon kay Joke, but then, at the end of the day, kuwang gyapon ang round 3 ni GI, so, Marky, round 1, GI, round 2, Marky, round 3, Marky, so, Marky. Ay, ako din ibutan si Marky mabalik-balik na ako sa iyang istorya. Istorya, ginita mo GI kay medyo kumpensa ra kay baguhan lagi kay hindi naman siya siyang ni Marky kay natarong niya kanang tahit na niyang linya.